Nga naman. Pwede Itong imong gipautang si Junjun ba? Ah. Itong imong gidala dali nga ikaw nagkumikir. Nga naman. Tanawa, duha na kasweldoan wala pa kabayad. Paps, siguro kasi kung may importante lang kag base emergency, mambala. Ako, magpautang ko sa mga taong mayo mabayad. Pero sa mga yaning nga kondisyon, ako giadtoan ang gitrabahoan. Dugay naman daw ni-resign. Mao ba, Paps? So kung mao, Ug mao, siyempre, duha ka sweldoan. Siyempre, ang bayad ato, 1.5, 3,000. Wala sa kabayad, yan, ni-resign naman ko, no? Nga naman ako mabayan, anak, Paps. Ikaw mo ba, ikaw may kumikiran ni, di ba? Paps. Alangan buhin na pa na ni mo, Paps. Nga gamay naman gani akong sahod.